pod dito sa tunga sa lungsod. Ang atop ug ang haligi gibutangan kog CCTV. Ug ang gamay na kong negosyo mo ginansyag pila ka libo. May 5 ko ka mga auto giregalo sa akong lolo. Adlaw mo salop kagabi, on dayon mo tikyop. Nindot ang akong katulogon kay bugnaw kaayong aircon. Init abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone. Oras na sa akong pagbangon mo, timo dayon og lechon. Dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinuyo. Kang mami katunga hangyo, kang daddy usag nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon. Kay ilahamang desisyon sila rasap ang pagastuhon. Ang kasal na mga bungga nag-ihaw ko kabaw o pakadag kong taong mga bisita. Ang sponsor mga artista o kay kami kinasal na andam-andam. Akong asawa kay kung kami mag-honeymoon na siguro kung makaluhan. Salop kagabi, on dayon mo tikyop. Nindot ang akong katulogon kay bugnaw kaayong aircon. Init abot sa kaadlawon mo, alarm ang akong cellphone. Oras na sa akong pagbangon mo, timo dayon og lechon. Sa dako nako nga mansyon wala ko'y laing buhaton. Magkuha dayon og cellphone, ML ang akong duwaon.